Karon magpadayon kita sa ato ang serye nga giuluhan og fine print. Mao ni ang kauban ato pang San Domingo, nagpadayon kita nining mong serye. Pasabot kini nga pasidunggan ang dili inila og pagsaulog sa ilang pagka matinud-anon. Sa maong serye atong susihon ang pipila ka mga karakter sa Biblia nga dili kaayo inila, nga wala sila gyud mailhi. Naa man gyud mga karakter sa Biblia gyud nga ilado kay nato sama nila Mateo, Mark, Luke, John sa Ebanghelyo, sila si Moses ug uban pa, pero kini atong gisgutan karon katong mga anaa sa atong Biblia nga mga pangalan sa mga katawhan nga wala gyud kayo mailhi. Atong mabasa pero tungod kay dili sila mga ilado kayo, dili gyud kayo nato sila kundi makalimtan ga nato sila. So karon atong tan-aw ng usa ka karakter nga nangalan o ginganlan og Dorcas. Mao nga giuluhan ang sermon karon, o mao kini ang uluhan sa atong sermon, Dorcas ang babayi nga puno sa maayong buhat. Kung ikaw nagasunod sa mensahe, makita usab kini sa YouVersion application. Ug naa dito ang sermon outline, small group discussion questions, ug ang daily Bible readings nato para karong simanaha. Ug gahangyo ko palihog ablihan nato atong mga Biblia. Sana dinhi nga nagtan-aw og karon ang nasa online, giawhag ko sab kamo nga manindog ta palihog agi og pagtahod sa atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Salamat mga igsoon. Ang ato ang sitas naa sa makutlo nato sa buhat, mga buhat 9:36 47, no? Sa maayong balita. Nagaingon din sa 36 sa Jupa, dihay usa ka babaye nga tinun-an nga ginganlan og Tabita, nga sa Griego pa Dorcas. Kanunay siyang nagabuhat og maayo og nagatabang sa mga kabus. Niadtong higayuna nasakit siya og namatay. Giugasan nila iyang patayng lawas o gihaya dito sa kalawak sa itaas. Sa bersikulo 38 nagingon, ang Jupa dili kaayo layo sa Lida, o sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Jupa nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo silang duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga patuon siya sa Jupa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila og sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak og ilang gipakita kaniya ang mga bisti ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak og miluhod siya og nagampo. Unya gingnan niya ang patay, Tabita, bangon, og gibuka sa babae ang iyang mga mata sa pagkakita niya ni Pedro. Milingkod siya. Unya gigunita ni Pedro ang mga kamot sa babae o gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo o ang mga byuda o iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Mikaylap sa tibok Jupa ang balita mahitungod ini ug daghang tawo nga mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilin sa Jupa ug pipila ka adlaw uban kang Simon nga tigpatigayon og panit. Magampo ta mga igsoon. Langit nung Amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo nining imong gihatag kanamo Ginoo nga dako kayong pabor Ginoo. Kay gayunan nga dili ikahatag sa kalibutan Ginoo Father God. Salamat Ginoo Lord God nga imo kami gidala dinhi Ginoo God Lord aron mamati o magtuon usab sa imong balaan nga pulong. Tudloi kami Ginoo nga mapaubos namo ang among kaugalingon ug hatagi kami Ginoo Lord og kalinaw sa among mga panghuna-una kalipay sa among kasing-kasing nga sa among pagdawat sa imong pulong kini mahitisok Ginoo sa among kasing-kasing ug amo kining ikinabuhi sa matag adlaw. Ug salamat Lord, nagampo ako Ginoo nga kining imong alagad, imo usab Ginoo Lord God nga panlanginan dihugi ako Ginoo Lord God. Ang akong baba aron ang matag pulong nga mugula sa akong baba nga gikan kanimo Ginoo, dili gayud mo balik nga kawang Lord. Salamat Ginoo nining tanan, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini atong pagampo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among Ginoo. Amen ug amen. Manlingkod palihog.
Sa mga niagi nato nga mga sermon na isigutan nato ang personal nga sugilano ni John Maxwell. Siguro nakadungog mo o katong wala pa, ato ning ihisgot kanyo mahitungod sa iyang kalambigitan sa pelikula nga The Prince of Egypt. Mao na siya, makita ninyo sa screen, mao na siya ang The Prince of Egypt nya. Tuguti ako nga isgutan kini pag-usab. Ang pelikula kung wala ka makatan-aw pa nini, usa kini ka animated kaning cartoon nga salida mahitungod ni Moses. Og si John Maxwell giimbitar siya uban ang pipila ka mga relihiyosong leader aron mahimong mokonsulta kay tungod ang maong pelikula usaman ka sugilanon nga naagi kutlo sa Biblia. Pinaagi niini si John nakasaksi sa mga gipangbuhat nga nagpaluyo sa paghimo sa maong pelikula. O sa gayon nga nagkaduol na ang adlaw sa pag-abli niini sa publiko, si Maxwell ug ang iyang asawa giimbitar sa pagtungha o pagtambong sa premiere. Ang usa ka movie premiere mao ang pagpakita sa usa ka pelikula sa pinakaunang higayon sa bisan asang dapit sa kalibutan. Kini mahitabo dayon sa dili pa ang opisyal nga pag-abli niini sa mga sinihan. Ug ang mga mutambong mao ang mga aktor ug trabahante, mga direktor ug ang uban pang mga individual nga nahiapil sa maong production sa maong pelikula. Aduna usab mga tigbalita, mga sponsor o mga PR personality nga pwedeng o ilang giimbitar. Ug mao kini usa ka mahugyaw nga kagabhion. Adunay red carpet, mga camera crew naa, ang media naa usab, mga interview o mga tanyag sa pelikula anaa ni adtong mga higayuna. Usa diyang anaa na sila sa sulod sa sinihan, nagsugod na ang salida. Ang tanan mitutok sa pelikula. Kadaghanan sa mga nananaw, primero pa nila nakakita o makakita nining salida, pan sa ilang pagtan-aw ang mga tao nakamatikod. Ug mga butang nga ordinaryo sa mga mananaw dili kini mahinungdanon. Ngano man tungod kay sila ug kini mahinungdanon sa mga nahilambigit niini. Tungod kay ang mga detalye niini mo'y nakapalambigit kanila ug lahi gyud katong nga klase nga kasinatian. Ug sa pagkahuman ang tanan madasigon nga nipakpak sa ilang mga kamot. Ug si John Maxwell dali nga mitindog katong giimbitar nila. Si John Maxwell dali siyang mitindog aron mubiya. Sa iyang hunahuna gusto siyang muna nakasuway naman mo nga nighuman og salida og sa salida sa sini kun mutan-aw ta inig daga na gani sugod inig diin niya natong mga ngalan ha guwa din ta kay ron dili ta ma-apil sa bulog sa mga tao. Mao sa ni siya nibarog din si Maxwell nya aron mubiya. Kay sa iyang hunahuna gusto niyang mugawas og unta dili siya gusto nga mosabay sa pagdungan ug guwa sa mga tao. Apan wala siya kamatikod nga wala gayud mulihok ang uban nga anaa sa sinihan. Ug maong gipalingkod siya, gibira siyang asawa, gipalingkod siya sa iyang asawa pagbalik. Nganong wala man mubiya ang mga tao? Mao ni ang mga tungod kay maupa ang pagsugod sa paggawa sa credits kani atong kitawag og credits. Kanay silang sa kaman sa sinihan, di ba? Daghan kay mga ngalan nga gagmay nga usay dili sa gagmay bisa ka ng mga ngalan nga kusog mo dagan, no? Di ganita kabasa mawa na. So mo ni gitawag nato og credits, no? Og mao nga nagkalain-lain ang pangalan niini ang imong makita apan dili susama niini ang nananaw nga atong gisgutan. Atong gisgutan kaning mga nananaw. Ang mga pangalan kini ang mga individual nga nakahimo og piho gayod nga kontribusyon sa pelikula nga The Prince of Egypt. Sila dinhi kaning nananaw kasagaran o kadaghanan dili man katanan basta sila mao'y naka-contribute gyud sa maong pelikula. Kung wala sila ang malampuson nga pagkumpleto sa maong pelikula kay imposible gayud. Dili gyud kini mahitabo. Usab og sa pamalandong ni John Maxwell katong ni barog una katong ilang imbitar niini mao kini iyang giingon sa iyahang libro. Katong gagabhion na mibiya ako nga may impresyon
nga ang tanan gihatagan og bili tungod kay ang tanan bililhon. Ang tanan gitagaan og bili tungod kay ang tanan bililhon. Nanginahanglan og daghan mga tawo aron pagbugna og kalampusan. Mao gayud pagkasulti ni John Maxwell ug mao kini ang idea sa ato ang serye sa sermon nga gitawag nato Fine Prints, no? Sa bisan unsa nga dokumento ang fine print mao ang seksyon o sa ka-seksyon nga gisulat sa pino nga litra, no? Kumpara sa ubang bahin sa kasulatan ug uban pa mga dagko kay mga ngalan, no? Apan ang impormasyon ini kanunay nga mapuslanon ug mahibaluan apan tingali dili makit-an sa primero natong pagtan-aw. Naay makita nato dinha sa ato ang screen. Ingon ni ana naay dagko nga litra, naa say pino kay litra nga mangita gyud ta og kanang unsa gitawag ana kanang linti, no? Para lang gyud nato makita. Alang ni atong mga dili na kay kakita pero ang mga batan-on makita gina nila. Di lang sila magtiyong. So mao na ang gitawag nato og fine prints, no? Ug susama sa bisan unsa man nga kalihukan nga apil na ang gingharian sa Dios sa atong nakat-unan ni atong niaging semana. Nag-ingon nga ang iglesia wala gitukod dinha lamang sa mga hiyas ug talento sa pipila apan diha sa mga sakripisyo sa kadaghanan. Dili lamang sa pipila. Tungod kay kanang mga pipila dunay nagpaluyo ni ana. Ang nagpaluyo ni ana daghan. Sa bisan unsa man nga kalihukan nga malapuson apil na din ang iglesia. Kita maghinumdom nga ang pagkinabuhi sa iglesia nagkiglambigit nga ang tanan musakripisyo o magbuhat sa tagsa-tagsa nila kabahin o parte aron mahimo gyud ang tanan. O kita nagtan-aw sa mga dili nila nga karakter diha sa Biblia. Aron masabtan nato ang punto sa niaging semana atong gitun-an ang kinabuhi ni Bernabe. Diri man mo ni aging semana, di ba? Naghisgot ta sa kinabuhi ni Bernabe. Usab kini siya ka karakter sa Biblia nga wala gyud kaayo mailhin nato, no? Apan dako kay siya og na-contribute og nahimo sa kinabuhi sa iyang isikataw. Si Bernabe gikonsiderar nga usa ka gamay o dili ilado nga karakter sa Biblia apan sa atong pagsusi atong nakita nga siya dili gayud usa lang ka gamay nga karakter. Gamay siya pero sa atong pagsusi sa atong gitun-an ni aging semana dili lamang daigid siya nga gamay tungod kay dako siya nahimo, no? Karong semana atong tan-awon ang mas labing dili inila nga karakter o nga tao nga anaa karon atong mabasa sa Biblia nga ginganlan og Dorcas. Ginatawag usab siya nga Tabita. Pila man kaninyo dinhi nga nakadungog na niya. Kini kamo nga nagbasa og mga Biblia, ninyo bang nasinati familiar ba ninyo kining ginganlan og Tabita o Dorcas? Bisan ako nakahimaw ko na ako nang nabasahan pero wala gina siya kayo magpabilin sa akong alimpatakan tungod kay dili na siya gyud mo na gingon dinhi nga dili siya ang main or ang mga nag-unang karakter sa Biblia, no? Mahitungod niya apan sa atong pagtuon sa iyang sugilanon atong makita kini nga usa ka dakong inspirasyon ug puno sa mga mahinungdanon nga leksyon ug may kalabutan sa atong panahon karon. Karon unsa may atong nahibaluan matungod ni Dorcas? Atong tan-awon ug atong basahon sa mga buhat 9:36. Gaingon dinhi. Sa Jopa dihay usa ka babayi nga tinun-an nga ginganlan og Tabita nga sa Griego pa Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Diman mga igsuon. Mao ni usa ka babayi. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. So atong makita dinhi, una, siya gikan sa Jopa o siya taga Jopa. Ang Jopa usa ka lungsod nga duol sa baybayon nga may prominenteng pantalan sa Mediterranean, habagatan sa gitawag na karon og Tel Aviv. Nakadungog naman kita aning Tel Aviv. Katong atong
atong senior pastor diri nakaadto sa na siya sa Tel Aviv. So salamat sa Ginoo nga gitagaan siya ng pribilehiyo. Ang modernong pangalan mao Adjafa, no? Apan kon nakahibalo kamo og pipila ka sugilanon sa Biblia, Jaffa or Joppa maura na siya, no? Ang Joppa na hisgutan nga usa ka lungsod nga ginadala ang mga dagkong sidro o sidar, katong mga kahoy pinaagi sa barko nga ginigamit ni Solomon sa pagtukod sa unang templo. So kaning Joppa, diha na sila nagkuha atong mga kahoy nga sidro nga gigamit nila sa pagtukod sa templo. Ang Joppa, ang lungsod nga si Jonah. Lain na sa mga karakter sa Biblia nga si Jonah nakakita og barko padulong sa Tarsis. Kung nahibalo ka mo sa sugilanon nga si Jonah gisugo sa Dios ngadto sa Nineveh sa pagsangyaw sa iyang pulong. Parang ang iyang gihimo nilikay sa Dios. Mao ni dinhi si Jonah nakakita og barko padulong sa Tarsis. Ug siyang pagsulay ug pagpalayo sa Dios, gilamoy ni Hinuon siya og dako nga isda. So, Joppa o Jaffa nagpabilin nga mauswagon nga lungsod sa Israel. So ang una, siya taga Joppa, ay kaduha, ang sitas nag-ingon nga siya usa ka tinun-an o disipulo. Mao ni atong gisgutan kani si Dorcas. Una, taga Joppa ug siya usa ka tinun-an. Sa wala pa kini nga panahon usa ka dako nga pagsilot sa mga Kristohanon ang nahitabo sa Jerusalem. Ug ang resulta mao ang pagkabulag-bulag sa mga tao, sa mga magtotoo sa mga sa rehiyon sa Judea ug Samaria. Atong basahon sa Buhat 8:4 nag-ingon, ang magtotoo nga nagkatibulaag nangadto sa nagkalain-laing dapit o nagsangyaw sa mensahe, no? Tingali kani si Dorcas, nakadungog ni sa mga ebanghelyo o sa mensahe, minaagi atong mga nagkatibulaag nga magtotoo nga nagsangyaw didto sa ilahang dapit ug siya mituo ug misalig diha kang Kristo human siya makadungog niini. Busa nahimo siyang tinud-anon nga sumusunod ni Hesukristo. O siya nahimong usa ka tinun-an o disipulo. Manindot kayo, ang uban nga mga scholar sa Biblia nag-ingon nga si Tabita nga nag-inusarang babae sa bag-ong tugon. Siya ra nag-inusara nga gitawag nga usa ka disipulo. Wa may lain ninyong makita dinha sa New Testament nga disipulo ang atong makita sa pagkakaroon mao ni si Dorcas o Tabita. Mito ako nga kini nagpasabot nga adunay espesyal gayud nga butang mahitungod ni Tabita o Dorcas. Mao kana si Tabita, siya taga Joppa, siya gitawag usa ka disipulo ug ang ikatulo siya gihulagway nga kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabus. Bersikulo 36 atong makita na. Makita nato ang iyang nabuhat og maayo dinha sa bersikulo 39 sa mga buhat. Ningon dinhi, busa mikuyog si Pedro kanila og sa pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak og ilang gipakita kaniya ang mga bisti og mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. So kaning mga byuda nga niduol dito ni Pedro nga nag-alirong kaniya, nag-ingon nga mao ni ang sing gisulob nila ang katong mga gihatag nila ni Tabita o ni Dorcas, mga bisti o kanang kupo, kanang ilang gipagamit nga kupo, siguro ilang nang gigamit, ipakita nila dito ni Pedro, mao ni ang gihatag kanamo ni Tabita sa diyang buhi pa siya. So si Dorcas kay usaman ka mananahi ug giingon dinhi nga ang mga byuda nagpakita sa ilang bisti ug kupo, gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Posible nga sa ilang pagpakita kini ilang gisulob. Ang bulahan nga kamot ni Dorcas nagpadayon nga nagapanglihok sa mga praktikal nga pamaagi sa pagtagbo sa panginahanglan nga naa sa iyahang palibot. So wala gyud siya mag-ingon nga wala siya magpakabana. Nagpakabana siya sa mga katawhan nga naa siyang palibot, walay gipili. Kini iyang ginabuhat sa tibuok niyang kasing-kasing.
Sa giingon sa bersikulo 36 sa hubad, nagaingon ang Biblia, siya daghan og mga maayong buhat og mga pagtabang nga iyang gihimo. Daghang mga buhat og iyang pagtabang nga iyang gihimo. Mopos ta kadiyot mga igsoon. Sa ato nang gibatbat dinhi mga lakbit sa isa sa kinabuhi ni Tabita. Talagsaon kini ang maong tao, kining maong babae. Kay kasagaran kanato aduna gayoy pamatasan nga dili ta magpakabana sa ato ang mga kaigsuonan. Ilabi na gyud ko na aka sa kawadon unsa may mo ikatabang. Paninumdumi niyo mga igsuon, dili lamang sa salapi nga kamo makatabang, daghang paagi nga sama sa gibuhat ni Dorcas ngadto sa mga tao. Kadtong mga maayong buhat mituhop sa iyang kinabuhi ug nagpatigbabaw sa iyang pamatasan. Ug dili lang panagsa kini niya ginabuhat, apan kanunay atong makita sa hubad sa maayong balita nagaingon. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabus. Dili inila, dili ilado nga karakter sa Biblia, apan naghimo siya mga butang nga dili mahimo sa uban. Apan nakapaikag nga wala kita mahibaloi, may tungod sa gipamulong ni Tabita. Kay wala man ni dinhi na isulat, wala siya gisulti, wala may nisulat nga unsa iyang gisulti. Apan nasayod kita mahitungod sa iyang gipangbuhat. Kay mao may atong gisgutan dinhi kun unsa iyang gihimo, no? Wala gayud kita record nga aduna siya gisulti, apan ang iyang kinabuhi sa pagpangalagad mao ang nagasulti og dako kanato. Sa iyang pagpangalagad labaw pa sa pulong nga iyang ginahimo. Ug mao kana si Dorcas. Sa Aramaic iyang pangalan kay Tabita. Ug sa Griego iyang pangalan kay Dorcas. Ang duha ka ngalan nagpasabot lang sa usa ka butang. Nga gitawag nato og gazelle, no? Usa kini ka mananap nga naa sa screen ang image. Mao kini siya ang gitawag nato og gazelle. Kay balo mo nga igsuon unsa may simbolo ani? Sa Biblia ang gazelle gigamit nga usa ka simbolo sa grasya, katahom o katulin. Samtang tingali kining maong pangalan gihatag sa iyaha sa dihang siya gipanganak. Ang mga tao nga nakasaksi sa iyang pagdako ug nakaila og gimahal siya, nakabati tingali nga ang iyahang pangalan angay gayud sa iyaha. Siya gayud usa ka babayi sa grasya, siya may katahom sa espirituhanon ug siya gayud tulin nga mutagbo sa panginahanglan sa uban. Sama sa atong ginahisgutan nga kaning gazelle mao ni ang iyahang katumbas sa iyahang ngalan, no? Ug atong una-unaon ang may tungod ni Dorcas, siya na isgutan lang sa pipila ka bersikulo. Kadiyot ragyo kaini siya na isgutan pila na ka bersikulo. Naragi na ito makita sa buhat. 9, no? Siya usak babae diha sa fine print sa pino nga mga litra sa Biblia o sa wala mga dili ilado nga mga tao o karakter sa Biblia. Ug mituwa ako nga iyang kinabuhi nagtudlo kanato nining simple kayo nga prinsipyo. Mao ni ang simple kayo nga prinsipyo. Walay bisan usa nga makabuhat sa tanan. Nato. Dili gyud ta makahimo makabuhat sa tanan. Walay bisan usa makabuhat sa tanan, apan ang tanan o kitang tanan ana ay mabuhat. Di ba magison? Tinuod ba? Dili kitang tanan makahimo, dili kitang walay bisan usang makabuhat sa tanan. Apan ang tanan ana ay mabuhat. Kitang tanan ay mabuhat. Mao kana si Dorcas. Si Dorcas usa ka pipila lang sa mga babae nga nailhan sa pagbuhat og simple lang nga mga buhat, ang pagtahi. Apan tungod usab adunay bahin sa iyang pagkabanhaw, kay namatay man ni siya nya nabanhaw, nga siya mas nailhan sa kadaghanan. Apan ang iyahang kinabuhi mao ang nakapahimo sa iyahang pagkabanhaw nga mas labawng gamhanan ug ato kining makita. Unya. Unsa man ang gitudlo ni Dorcas kanato? Unsa man ang atong nakatunan or makatunan? Apan sa atong nahibaluan lang, siya dili usa ka babae nga adunay daghang talento. Wala ginagibutang niya, talented ba na siya o
nakahimo ba siya og mga katingalahang butang? Wala. Usa ka bantugan nga tawo, dili sad. Siya lang usak babayi nga may gugma sa katawhan ug gigamit ang ihang gasa aron pagpanalangin sa uban. Unsay gasa ni Dorcas? Pagpanahi. Simple kayo. Ug mao nga atong hisugutan ang tulo ka pagtulun-an gikan sa kinabuhi ni Dorcas. Ug nagampo ako mga igsoon nga kita madasig sa iyang kinabuhi ug ang balaang espiritu mag-abli sa atong mga mata, sa atong kasing-kasing ug magbag-o sa atong tinguha alang sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang una, mupalabaw pa kita sa atong mga limitasyon. Akong balikon. Mupalabaw pa kita sa atong limitasyon. Dili daghan nato na hibaluan mahitungod ni Dorcas. Apan nasayod kita nga siya milabaw pa sa iyahang mga limitasyon aron siya may mahimong kalambuan, kauswagan ngadto sa mga kinabuhi sa mga tao. Unsa man siya usa ka mananahi. Pero doon na siya gihimo nga labaw pa sa iyang limitasyon tungod kay iyang gipalabaw ug mipalabaw niya ang iyang gihimo sa iyang limitasyon. Una, usa siya ka babae. Usa ka babae. Sa atong panahon karon, anay daghang kausaban sa papel sa mga babae, no? Mga babae na usahay maunay nagtrabaho, ang babae maunay daghan og trabaho kaysa lalaki. Usahay ang babae maunay mo desisyon sa lalaki. Kaya ang lalaki sugot raman sa ikay bahala diha, no? Apan sa karaang panahon wala hatagi og bili ang mga babae. Sila gikonsiderar nga ubos nga klase nga mga tao sa ilang komunidad. Ug adunay gamay lang nga mga katungod. Wala gamay ra gid ilang mga katungod sa una. Mga makaingon ko nga bulahan mo nga mga babae nga niya karon. Kay doon na mo'y dagkong kagawasan ug daghan usab ninyo mga katungod. Labi na gyud sa legal. Wala mingon si Dorcas nga, usara ko ka babae. Unsa may akong mahimo? Maunta na ang niya itubag sa mga naginahanglan og tabang atong panahon na. Apan wala kana ni buhata. Kadaghanan sa mga commentator nagunahuna nga siya tingali usa ka byuda o dalaga. Kay wala may gisigot nga bana og anak dinhi sa ato ang sugilanon nga atong gituki karon, no? Wala may anak, walay bana. Unya nga may alirong sa iyahang pagkamatay. Sa pagkamatay niya, wala man ang mga kaigsuonan natong mga byuda. Walay anak, nga gisgutan, walay bana, no? Kung gani siya man usa ka byuda, mas labaw pa kining malisod. Nasayod mo mga igsuon nga ang byuda sa unang panahon mao ang pinakapobre kaayo. Ngano man? Labi na sa karaang panahon ang mga byuda, mga kabus na sila. Sila ang pinakaubos sa katilingban. Wala na'y nagrepresentar ug walay manalipod kanila. Kung wala na ilang bana, wala na gyud sila'y mahimo. Mao na og atong tanahon kung kini si Dorcas o Tabita ug usa ni kabyuda. Mahilakip unta ni siya aning mga byuda usab nga moingon nga wa ko mahimo, byuda ko. Apan wala ka na buhatan ni Dorcas o Tabita. Tingali daghan ang mga butang nga dili mahimo ni Dorcas. Wala kitay nasayran nga siya nakasulat og usa ka basahon. Nagsangyaw sa publiko o nag-awit og mga alawiton. Wala maisulat. Apan wala siya mututok sa dili niya mahimo. Siya mitanaw sa unsay anaa sa iyang mga kamot. Sama ka nato. Dili kita mangandoy og dakong butang atong mahimo. Tan-awa kun unsay nasi imong kamot. Pasabot na mga igsuon kung unsay mahimo nimo buhata. Inunumi nga sa pagtawag sa Dios ni Moses sa pagluwa sa Israel, pagawa sa Egypto, si Moses nagsigi hatag og daghan kay pasumangil. Ug siya nay daghang rason nga dili siya kwalipikado ug mao nga dili gyud siya moadto sa Egypto. Gisugo man ni siya nga ikay muluwas sa mga tao dito sa Egypto, mga Israelitas. Apan sa katapusan, mingon ang Dios kaniya, unsa man kanang anaa sa imong kamot? Si Moises mingon, usa ka sungkod. Kini si Moises mga igsoon, usa ni siya ka tigbalantay sa karnero, magbalantay sa karnero. So, isip usa ka
magbalantay sa karnero, aduna siya sungkod. Gamit man ni sa mga shepherd sa una. Kay mo ni para sa mga kaaway, no? Mga lobo. Ang iyang gingon nga ang iyang gidala usa ka sungkod o bunal. Mingon ang Dios nga itugyan kini ni Moses ngadto kaniya ningon ang Ginoo. Itugyan kanako ang imong sungkod. O kining kaning sungkod nahimong iyahang sungkod sa Dios. Gigamit sa Dios kun unsa ang anaa sa iyang kamot. Tingali susama usab ang gigon sa Dios ni Dorcas. Unsa ang anaa sa iyang kamot. Og si Dorcas mingon usa ka dagom. Di ba aton hisgutan si Dorcas o Tabita usa ka mananahi. So gipangutana sa Ginoo unsa may naa sa imong kamot? O ikaw mananahi ka, magsige jud ka gunit og dagom. So ningon siya usa ka dagom, mananahi ako. Makahimo ako og mga bisti, mao kan ang ganahan ko nga bluhaton. Ug di na ako maayo. Unsa may inyong expertise dinha sa inyong kinabuhi? Unsa may ganahan yung buhaton sa inyong kinabuhi nga inyong mahimo nga naa sa inyong mga kamot? Anha kamo diha magsugod. Wala nagpababag si Dorcas sa iyang limitasyon. Wala niya ikapaminos ang kagamay nga anaa kaniya. Ang gamay nga butang anaa kaniya. Daghang butang nga dili mabuhat apan iyahang gibuhat kung unsay iyang mabuhat. Sama ka nato. Dili ta makahimo og daghan kay mga butang dagko kay tag plano nga atong buhaton. Pandi gina nato mahimo. Mao na ang sikreto buhata kung unsay inyong mahimo. Iyang gigamit ang kung unsa anaa sa iyang kamot aron sa pagtagbo sa panginahanglan sa iyang palibot. Dili para niya. Unsay na siyang kamot iyang gigamit aron pagtabang sa mga tao. Gigamit sa Dios ang kung unsa ang anaa sa iyang kamot. Adunay usa ka sugilanon gikan ni John Maxwell, no? Sa bago pa ang mga katuigan nga siya usa ka pastor, usa sa simbahan sa Ohio. Ang simbahan nagpadayon kini pagtubo. Usa ka adlaw ang iyang katabang may usa ka ngalan o naghatag usa ka ngalan sa tao nga gustong magkikita ni pastor niya. Panwala niya tuguti. Matod pa sa mga pulong ni Maxwell nga kining tawhana usa ka tawo nga walay talento ug hiyas ug usa ka tawo nga dili niya mahatagan og panahon. Tanawan ninyo ha. Kini si Maxwell usa ka pastor. Apan sa dihang dili usa ka tawo niya ordinaryong tawo maggusto magkikita kaniya. Wala niya tugti. Apan tungod kay duna naman siya appointment, nakahimo na siguro ni appointment daan, no? Mao nga kining batan-on nga ginganlan si Brett, mao ni among tao nga magkikita ni pastor. Misulod og sa iyahang pagsulod sa lawak ningon si John Maxwell. Iman inyo ang ipamulong niya, mao usa kini ka tawo nga walay talento ug hiyas, matud pa ni Maxwell. Usa ka tawo nga walay talento ug walay hiyas nga dili niya matagan og panahon. Grabe. Si Brett misulod og sa iyang pagsulod sa lawak si John Maxwell, matud pa niya. Kalit nga aduna siya'y dili maayo ug arogante nga pagpangagpas nga si Brett adunay panginahanglan. Dunay tao, kita duulon tag tao. Lain din atong una-huna. Kani lain ituyo ni tabang ngay na sa tabang inana no. Naguna ta. Usay judgmental kay ita sa usa ka tawo. Apan atong tan-aw ning maong sugilanon. Aron kita sad maleksyon, dili lang si Maxwell, dili lang si pastor, no? Usa may akong magbuhat alang kanimo matud pa ni Maxwell. Si Brett mitan-aw kaniya mingon, pastor, wala ra, no? Ningon siya lagot siguro. Pero di man siya magpakita sa iyang kalagot kay pastor man siya. Ingon na anang pastor, no? Naa say pagpugong sad ba, no? Busa nganong mianhi man ka. Na piko na siguro. Si Brett mingon, kay bawa ka pastor? Nagsigi ko og ampo sa niaging mga buwan og naghuna-huna. Akong giuna-una nga aduna ako'y mahimo alang kanimo. Sa entrada pa lang daan, ningon siya nga nagampo siya sa pipila ka buwan
nga niagi ang iyang pagampo nga nakita niya nga aduna siya'y mahimo ngadto sa pastor. Unsa yun na sa pastor? Pagsud. Ning siya nga naana sa ning naani tuyo. Mainig tabang. Tatanawa ang nag-adagan sa sugilanon. Ug sa hunahuna ni Maxwell, mingon siya, unsa may mahimo aning tawana alang nako? Naman nagisamot na gyud gipagamay. No? Gi-underestimate niya. Si Brit mingon, kay bawo ka pastor? Busy kaayo ka. Ug aduna ko'y matag Huwebes sa hapon nga wala ako'y trabaho. Nasa day off kada Huwebes sa hapon. Ug gusto ako nga mutabang kanimo ug kuhaan aron makuhaan ang uban mong mga buluhaton. Sa imong kinabuhi, gusto ko nga muhapit human sa akong trabaho. Ano naalan niyo ha? Huwebes, kada Huwebes ra ang day off, nya hapon nya inig dili niya gamiton sa iyang pagluling hayaw o unsa bayang buhaton, inig day off niya ni adto siya dito sa usa ka pastor nga ang unahuna lain alang kaniya. Kung aduna kay mga prescription nga buhaton o dry cleaning nga ipahapit, mga butang nga pwede nako mabuhat ug mga buluhaton, mga butang nga makakuha sa imong oras o makamino sa iyang buluhaton, iya ka nang buhaton. Sa nahitabo mga igsuon. Si Brett miluha ang iyang mata. Mihilak siyang mingon. Nagunahon na ako nga mao kini ang akong pagpangalagad nga gitagana sa Ginoo alang nako. Unsay una sa pastor? Mga hugtabang. Pero unsay tuyo ni Brit? Mualagad sa pastor. Mutabang sa pastor. Ningon siya dinhi mo ni ang akong ministry sa pagpangalagad diya gitagana sa Ginoo alang kanako. Og si John Maxwell mihilak. Wala siya muhilak, dili tungod kay natandog siya sa gustong buhaton ni Brit, apan tungod kay ang Ginoo nagbadlong kaniya. Ibutang nato ang atong kaugalingon diha. Doon na tayo kaila, doon na tayo mga parinti, uban pa nga, doon na niduol na nato, tungod siguro, dili lang yun sa takabasol, kay basig na hiagom na taan ng mga scam niya, no? Mga nindot kay mga matamis nga pulong, niya ilad. So di sa ka likay ana. Pero mo na atong bantayan. Ayaw pag-una, ayaw paghukom, paminawa, una, kung unsay tuyo. Bisan siyang pagtanaw, ubos kay na siya, tabos, walay hinungdan para nimo, paminawa, tungod kay kana siya, anak sa Dios. Unsay nahitabo? Si Maxwell nihilak. Wala siya mahilak tungod ato niya, pag ginhilak siya, tungod kay gibadlong siya sa Ginoo. Ingom siguro pastor ka, nya nag-anak ka. Dili ka maayo nga ehemplo. Ug wala kabisan ka sa sunod nga 7 ka tuig kini si Brit ang batan-on, no? Sa matag hapon sa Huwebes, si Brit mobuhat og mga buluhaton alang kaniya. Ano na? Siya nagbuhat og alang sa pastor. Ug wala bisan ka usa sa sulod sa 7 ka tuig nga siya moadto sulod sa opisina. Wala gid siya mosulod sa opisina kay sulod sa opisina basig monuhon sa pastor nga sa nigtabang. Wala ka na niya buhata. Apan sa kadaghanan nga higayon si Maxwell mogawas sa iyang opisina ug moapas ngadto ni Brit sa parking lot ug mingon, Brit, nasayod ka ba kun unsa kadakong tabang kanako ang imong gibuhat? Salamat. Karon gisgutan nato ang mga sugilanon dili tungod kay muduol ka mo namo ni Pastor Nick dinhi mo ingon mo unsa may among bulaton ikatabang namo nimo unsa may mga ira namo. Amo gipangita kana mo puli na magwali diri. Di ta joke lang. No? Dili na mao ang punto sa atong sugilanon kundi atong tan-aw ng atong kasing-kasing sa atong mga kigsunan sama sa atong gisgutan karon. Kung atong una-unaon o nasabtan ang maong sugilanon ni Brit kay susama gayud ni Dorcas. Atong pamalandungan, unsa man ang naa sa inyong mga kamot karon? Dili kinahanglan nga kamo manahi aron makaministeryo ngadto sa uban. Apan posible usab, no?
Mahimong ikaw maghatod, magtabang, o bukan sa computer, mag-decorate ka ba, o maghinabi, o magtudlo, o magpintura, o mag-ayo, o labaw tanan, magampo. Daghan kayong buhaton. Inyong makita nga bisan unsa man ang inyong buhaton, kung kini imong ipalambo ngadto sa ubang tao, ipalambo gayud kini ngadto sa gingharian sa Dios. Ang Dios magagamit gayud niini. Mao ni ang sugilanon ni Dorcas. Sa kabiyuda, walay makatabang. Bisan pa man sa iyang sitwasyon, nga iya rang mahimo, mananahi siya apan iyang gipalabaw pagyud ang iyang sa iyang limitasyon, iyang gihimo pagtabang dili siyang kaugalingon kundi pagtabang ngadto sa uban nga tawo. Ug ang pangutana nga gitukmo ni Dorcas kanato mao nga, unsa man ang imong buhaton karong simana ha? Kita, kamo, unsay atong buhaton karon simana? Unsaon man nato pagpangalagad? Unsa man ang atong buhaton sa pagpasidungog kang Dorcas alang ni Ginoong Hesukristo sa umaabot nga simana. Panahon na nga kamo mulihok labaw sa atong mga rason o sa atong ipangbutang-butang nga limitasyon. O gibutang nga limitasyon sa atong kaugalingon. Kinahanglan mulabaw kita ni ining tanan. Ug mao ra na imong limit, go. Padayon. Kay kahibalo ko kita nga dili lang diha do na patay mahimo. Basta gamita kung unsay naani mo. Mulabaw kita ni ining tanan ug mulabaw kita sa atong limitasyon bisan pa man ang mga limitasyon sa pandemic. Kita karon na pundo, kita karon wala na ta dili ta ka usahay di ta katarong una-una, daghan kay tagabalaka, kaguol. Tungod ining pandemic. Tinuod na naay pandemic, pero ayaw mo pundo dina. Palabwin ninyo kung asa inyong limitasyon. Kaya atong limitasyon, kita mga anak sa Dios, dili lang sa pandemic. Dili pandemic ang makababag kanato, makahimo gyapon tang mga buluhaton alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon. Unsa man ang naa sa inyong nga kamot. Ang ikaduha nga pagtulunan giingon dinhi, hatagi ug bili ang pagkamatinud-anon bisan pa sa mga gagmayng butang. Hatagi ug bili ang pagkamatinud-anon bisan pa man sa gagmayng butang. Si Dorcas wala mitabang sa usa ka tawo sa usa lang kahigayon. Iya kining ginahimo o iya kining gikinabuhi nga sa kanunay siya mutabang. Wala lang mingon siya usa duha tulo, wala na apan iyang gipadayon kini ug mingon ganita mga igsoon nga iyang gikinabuhi kanunay mao iyang gihimo. Mao ni ang sugilanon nga kinahanglan unta atong panaminan. Nga dili lamang usa o duha tulo kay gayon kun adunay mga kaigsuonan nato nang kinahanglan og tabang. Mingon na sakto na to katulo kaduha. Kanang inyong gitabang diin man agikan. Di ba nakabuot na nato sa atong pagpaninguha? Sa atong kabudlay? Asa man agikan inyong kabudlay? Ug atong kabudlay. Tungod kay kita na kinabuhi. Ug diin manggikan ang atong kinabuhi. Ug kinsay tagiya sa atong kinabuhi? Ang Ginoo. Ang Dios mo'y tag-iya sa tanan. Niya, atong limitahan. Mga igsuon, sultian ko kamo. Kung unsay ginabuhat niyo sa pinakaubos inyong igsuon, mo na inyong gibuhat ngadto sa Ginoo. Hatagi og bili ang pagkamatinud-anon bisan pa man sa gagmayng butang. Sana isgutan ko ganiha laing hubad sa bersikulo 36 bahin ni Dorcas nga siya mitabang sa usa ka tawo sa usa lang kay gayon iya kini kinabuhi. Buhat 36 siya daghan og mga maayong buhat ug mga pagtabang nga iyang gihimo. Ug sa mga buhat 9:36 nag-ingon kanunay siyang nagbuhat ug maayo ug nagtabang sa mga kabus. Wa niyo makita ang pulong kanunay. Mingon na kanunay kaluhan as pirmi. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagatabang sa mga kabos.
daghan, kanunay. Diha atong makita nga dili ka usang higayon apan kinabuhi niya ang pagpangalagad sa mga katawhan sa Dios. Doon na gitay mga kaigsuunan dinhi nga ug doon ay magkinahanglan musanong gayud. Wala siya magsapayan nga sa iyang gibuhat. Siya bang magkalisod-lisod? Naagyo kinaiya sa tao ni anak. Ngano man tungod kay dako kay siya pagsalig sa Dios nga ang kanang butang iyang ihatag nakita kana sa mata sa Dios. Ug nakasayod kita nga ang Dios dili gyud mo tan-aw sa mga tawo nga sama ni ana. Mahimo gyud kita nga moalagad ug motabang apan mao bagayod kini ang atong pagkinabuhi. Kanunay ba? O limitado? Ang pagtabang sa uban ginabuhat ba nato hangtod sa hataas o adugay nga panahon? Nung mga igso ng atong papel sa pagmangalagad mahimong mag-usab-usab sa paglabay sa panahon. Apan kumitado pa baghapon kita nga magmatinud-anon nga magkinabuhi diha sa pag-alagad sa uban. Kuno na may mga kausaban sa atong kinabuhi. Panalitan napatay katabang ron kay napatay mga source daghan ng sources no. Unya moabot ang panahon nga mawa ang atong mga resources. Natural doon nagikausaban mahitabo sa atong kinabuhi. Sa panahon nga dunay magkinahanglan og tabang. Una ginatong buhaton balibad ta kay wa ta. Pero sa ato nang giistoryahan ganiya, unsay na si imong kamot? Unsay imong mahimo? Mao na pasabot. Wala mingon nga buhat ayaw buhata ang dili nimo mabuhat. Panbuhata kun unsay imong mabuhat. Panaduna tingali mga tawo nga nagpuyo sulod sa palibot sa Jopa nga nagkurog sa katugnaw gawas lang ni atong mga nabuhatan ni Dorcas o mga bisti. Ang mga kabos nakatilaw sa grasya sa Dios pinaagi nining maong babayi. Siya libre nga naghatag sa iyang panahon ug talento sa pagtagbo sa panginahanglan ug bisti ngadto kanila. Wa siya magpabayad. Byuda, walay pangita. Nagtahi og sinina. May man gipamunit lang ng hilo ug dagom niyang mga panapton. Gipanalanginan siya sa Dios tungod kay iyang kinabuhi, iyang gigamit ang mong panalangin ngadto usab sa iyang mga kaigsuonan sa katawhan sa Dios. Unya aduna say usa ka manindot nga hemplo. Ang Dios nagmugna og mga bisti alang nila ni Adan ug iba. Ug siya nagpadayon ini nga grasya. Ug tungod sa iyang pagkahimplo nasayod ba kamo unsay nahitabo sa unahan? Mga Dorcas Society o katilingban ni Dorcas nga natukod sa lain-laing bahin sa tibuok kalibutan. Dorcas katilingban o society, Dorcas Society, tungod sa iyahang example o sa iyang ehemplo. Ang kalihukan milapad sa tibuok kalibutan, worldwide. Ug ang mga babae nga anaa sa mga kalibuan kapin ang nakahatag og mga bisti sa mga nanginahanglan. Sila mohimo og moayo og mga sinina, nagluto og naghatag og mga pagkaon. Nagtahi silang mga habol, mga sweater, tanang butang nga magamit sa pagtagbo sa mga panginahanglan sa ilahang palibot. Familiar. Unsay gihimo ni Dorcas? Mao ni gihimo sa Dorcas Society sa libuan, tibuok kalibutan na nakasinati sa gihimo ni Dorcas. Mao usab ang gihimo. Dako kay impact ang iyang gihimo sa katawan sa Dios. Gibuhat nila dinha sa espiritu sa paghigugma sa uban nga sa ngalan ni Hesus. Kini silang mga pundok sa mga babayi nga nagkatapok sa ngalan ni Hesus sa paghimo og mga kabtangan gamit sa ilang mga kamot, mga kabtangan nga sila mismo ang nagdala ngadto sa mga nanginahanglan ug pagkaon, sinina ug naghatag og kaupayan ug pagdasig sa mga katawhan. Siya usa ka ehemplo alang kanatong tanan kung unsa ang pagbuhat ug maayo dinha sa kinabuhi ng Kristohanon. Aduna kay kahanas o haniti ka ba? Aduna kay oras? Unsa may imo nakamuhuan? Gamita alang
sa gingharian sa Dios. Kinahanglan mga igsoon magmatinud-anon ka kita. Kanunay. Matod pa sa Tito 3:8 nag-ingon, og tinuod kini, gusto kong hatagan nimo og talagsaong pagtagad kining mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios magmatngon paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo, kini maayo og mapuslanon alang sa mga tao. Usahay makalimot kita nga isip mga magtotoo, gitawag kita sa paghimo og maayong buhat. Nasayod kita nga sa nahitabo sugod sa miaging tuig sa pandemya, kita labi nagununa lang sa ato ang kaugalingon. Kasagaran ang atong giuna-una gyud ang atong kaugalingon. Kinahanglan safety ta, kinahanglan natay pagkaon, kinahanglan nga malayo ta, dili ta takdan. Puro kaugalingon atong giuna-una. Pag-amping sa atong kaugalingon, pagtagbo sa atong kaugalingon nga panginahanglan apan nagkadugay sa pagpadayon ni imong kahimtang sama nga wala pay katapusan. Ug naanad na lang pagtan-aw sa atong kaugalingong panginahanglan, nakalimot na ta nga duna pay labaw na kinahanglan na sa atong palibot. Kinahanglan kita kanunay nga maghinumdom nga dili kita muundang sa pagbuhat ug maayo. Ato kanang mabasa sa Galacia 9. 6:9 nagaingon, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo. Kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Ayaw tugutin ninyo mga igsoon nga inyong pagtuo kutob lang sa pagtan-aw. Kaya atong mabasa diha sa Episo 2:10 matod pa, mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Mga binuhat kita sa Dios. Gibuhat kita niya diha ni Kristo aron magbuhat ug maayo nga mao iyang tuyo alang kanato. So ato makita mga igsoon ang katuyuan sa Dios nga kita maghimo ug maayo. Magsugod kita kung asa man kita karon. Mahimo kitang kahayag maglamdag sa bisan unsa man nga oportunidad nga blihan sa Dios kanato karon si manaha. Wala ibaw unsa ang kabugaton nga inyong makuha. Wala kita mahibalo nga duna niya duna bay luha sa usa ka tawo nga inyo unyang mapahiran diha sa kagul-anan o sa pagbangutan. Wala ninyo hibaw nga adunay kinabuhi nga inyong mahikap o madala pagbalik ngadto sa atong manuluwas tungod sa inyong gibuhat, tungod sa inyong gipakita. Kay kung ingon ana ang atong karakter, mao kan ang karakter sa Dios. Ug makita niya ng maong tao, kung wala siya pagtuo sa Dios, bisan sa inyong buhat, sa atong gihimo, makaingon gid sila nga adunay Dios sa inyong kinabuhi. Ug mao nay unya hinungdan nga sila madala ninyo ngadto sa ato ang manunubos. Ayaw ipakaubos ang gagmayng butang nga imong mahimo tungod kay sa kadaghanang higayon. Ang mga gagmayng butang ang makapuno sa dako nga bahin sa kasing-kasing sa mga tao. Gamay. Mao'y makapuno sa kasing-kasing sa tao. Ayaw ninyong ibaliwala ang mga gagmayng butang. Ang gagmay ninyong mahimo, buhata. Unsay na inyong kamot? Gamita. Unsay inyong mahimo? Buhata. Pandili tanang butang atong mahimo. Buhata kung unsay inyong mahimo. Inyong makita ang pagkamatinud-anon ni Dorcas, ang pagkamahinungdanon. Ug kamo magsugod kung asa man kamo kita. Magsugod kita kung asa kita, asa kamo, asa tandapita, anha kita diha magsugod. Siya migahin, si Dorcas sa iyang kaugalingon sa pagbuhat ug maayo nga nakatabang sa mga nagkulang. Siya iyang nakita. Diin niya gitan-aw, wala siya mutan-aw dos layo. Iyang gitan-aw ang naa siyang palibot. Kung kinsay nang ginahanglan ug diha siya nagsugod sa paghimo ug buhat ug sa pagtabang sa iyang igsuon nga nakinahanglan. Duha ka aplikasyon atong makutlo mga igsuon. Una, ayaw paghulat sa perpekto nga panahon sa pagsugod ug maayong buhat. Ayaw ninyo hulata ang moingon mo nga eksaktong panahon. Perfect time nga ako motabang. Ayaw.
Pag ayaw ko mo paghulat. Daghang mga tao nga murason nga mubuhat sila sa mahinungdanong mga butang inigaabot sa saktong panahon. Mao kasagaran natong mga reasoning, atong mga katarungan nga unya na lang ako nabuhaton kanang moabot ang panahon. Dili pa panahon, labi na gyud mutabang ta, dili pa panahon mutabang kuning paghuwat. Patakibaw kay Matthew na patay, no? Mahitungod sa paghatag pananglitan. Magsugod ako sa paghatag kung magsugod na og daghan ang akong kwarta. Di sa kumuhatag kay wala ko'y kwarta o gamay pa akong kwarta. Unya lang kumuhatag kung daghan na akong kwarta. Kanusa pa man na mo daghan ang imong kwarta? Mo na pangutana. Kung magpabilin kay ingon ana, wa gyud kay mahimo. Wa kay katag, wa kay katabang. Apan sa pag-abot nga mahitabo ang mga butang sa umaabot, ang kinabuhi magpadayon. Gingon dinhi, moingon ang uban nga unya na lang ko aduna ko'y dili bugat nga trabaho. Una ko mo apil og pag mga lagad o pag atin og Bible study o sa small group, unya na lang og dili bugat akong trabaho, unya na lang og dili daghan di man akong trabaho. Kanus amo na mahitabo. Ang atong trabaho nagdiman nato. Ang kalibutan nagdiman nato. Tanan nga nasa atong palibot nagdiman nato, nagkinahanglan nato apan kanus aman mahitabong ikaw makatabang kun maunay imong basihan. Magulat ka. Nga ikaw mahiyahay ka, una ka mo tabang. Magulat ka, mudaghan imong kwarta, una ka mo tabang. Magulat ka nga naa kay panahon, naroon ka mo tabang, kanusa man na mo abot. Maigsuon inumdumin ninyo, timaan-in ninyo. Sa pagpaabot nga mahitabo ang mga butang sa umaabot, ang kinabuhi nagpadayon. Ug ang mahinungdanong mga butang kay dili na hinuon gayud mahimong realidad. Wala na gyud katumanan, wala na gyud reality aniya. Dili mo abot sa lakton nga pagkasulti. Si Dorcas inila nga daghan og mga maayong buhat sa Jopa, dinhi siya nagpuyo. Atong makatunan gikan niya nga dili magpaabot sa perpekto nga panahon o lugar sa pagsugod og mga mahinungdanong butang nga atong gustong mahitabo. Aron kita mahinumduman, dili. Sa bisan unsa man nga kapasidad nga mahimo, himua karon. Ang imong unsa imong mahimo karon. Unsa imong mahimo karon, buhata ka na karon. Kung ang imong kinabuhi ipahulagway ug hamubo sa mga tawo nga nakailan nimo, ang mga kinaiya nga ilang masulti mao kadto kinaiya nga ilang mamatikdan diha nimo ug ang maong namatikdan nila diha nimo mao ang mga kinaiya nga kanunay nimong gipakita. Unsa may matiman-an sa imong kaigsuonan sa mga tao. Moingon na sila nga bisa makalimot pa si imong ngalan. Kung ang imong kinaiya matinabangon ka. Dili na kinahanglan ang ngalan nimo, mao na siya ang nagtabang nako. Dili na sila makalimot ni ana mga igsoon. Kita sa panahon nga naata sa social media, ug daghan kay mga virals karon ang views, mga comments mao ang gihatagan og bili, dili ba? Lipay kay ta, pila na ka views, pila na ini like, daghan kayo, no? Muna atong gitagag gibugaton, muna atong gitagag bili. Dali ra kitang malipay kung makakita nga maabot ang libuan kapin nga mga views, kita 100,000 duol na 1 million, kwarta na ni, di ba? Maabot og libuan kapin ang views o likes o heart sa atong mga YouTube video o FB post o uban pa. Apan ang kamatuoran usab o ang realidad niini kaysa pipila ka adlaw nga molabay aduna na say lain nga molabaw nimo. Ug mupuli sa imong spotlight sa imong pagka inila ka kay daghan kay views nimo. Ug makalimtan na ang nilabay. Kay nilabay ka naman makalimtan ka nila. Ang mga tawo nga duol kanimo, dili ikaw mahinumduman sa usa ka dakong panghitabo sa imong kinabuhi. Apan mahinumduman ikaw. Diman mahinumduman ikaw sa kinatibuk-an nga pagkinabuhi nimo diha sa matag adlaw. Kung unsa ka nakinabuhi sa matag adlaw, mao nang masilsil, mapatik sa ilang alimpatakan kung kinsa og unsa ka nga klase sa pagkatao. Manindot ang ingon ni J. Hudson Taylor. Ningon siya, ang gamay nga butang, usa lamang ka gamay nga butang.
Apan ang pagkamatinud-anon sa gamay nga butang usa ka dakong butang. Balikon ako. Ang gamayng butang usa lamang ka gamay nga butang. Apan ang pagkamatinud-anon sa gagmay nga butang o sa gamay nga mga butang usa ka dakong butang. Dili kita magpaabot sa perpektong panahon sa pagsugod og buhat og maayo. Ug dili unta kita mga tao nga maayo lang sa sugod. Na may ato ang naamgi mga katawhan nga dasig kay nigsugod. Labi na gyud sa kinabuhi nga Kristohanon mga iso naka-experience na gyud ko na mismo akong kaugalingon. Ug akong nakita sa palibot. Dasig kay nigsugod og pagpangalagad sa Ginoo. Pila ka bulan, may lang kay mabut og tuig. Wa na makit-i. Dasig kayo mo fellowship. Ako sa una maigsoon sa tanang mga ministry na akong dagway. Membro sa ka ni Brad. Uy, membro. Gabiha ni mo Brad. Uy, saylo kas langit na. Dili na mo ang punto din na mga igsuon nga. Ug imo nang hutdon ang tanang ministry. Mo tas langit. Ug unsa ang inadlaw nimong gibuhat? Mo'y buhata. Ug kutob sa imong mahimo, mo'y himua. Ug unsa na sa imong kamot? Gamita. Ayaw buhata ang dili nimo mahimo. Atong pamalandungan, kung ato kining pamalandungan, ikaw ako daghang kay gayunan nga mabuhat og maayo. Ug daghang bahin sa atong kinabuhi nga atong nasugdan ug wala na napadayon ug nagpadapli na lang. Mao to akong giingon. Dasig kay ta. Nalang ko example, ganahan ko sa kabutang akong ayuhon, bugkago na ko na, pagka magbungkag, dapli na. Tapoy nag-ayo. So, inaana lang. Inaana ang atong kinabuhi usahay. No? Dili man tanan, usara ko anak. Kung dili man daghan, adunay pipila, sigurado gyud ko anak na pipila. Ug mao ni ang pangutana, unsa nga gamay nga butang gihatag sa Dios dinha kaninyo o sa imuha nga ikaw mahimong matinud-anon. Wala mingon ang Dios nga dako kay akong gihatag nimo pagka matinud-anon anak. Ningon ra dinhi, unsa ang gamay nga butang gihatag sa Dios sa imuha nga ikaw mahimong matinud-anon. Kung ikaw matinud-anon, masaligan sa gamay nga butang. Masaligan usab ug ikaw matinud-anon sa dagkong nga butang. Masaligan gani kas gamay ra. So unsay na sa imong kamot? Gamita. Unsay imong mahimo buhata? Ayaw buhata ang dili nimo mahimo. Tingali dinha kaangay magsugod ubasin diha kaangay padayon sa gamayng butang. Si Dorcas milabaw sa iyang limitasyon. Gihatagan niya og bili ang pagkamatinud-anon. Mao na ang duha ka lesson nga atong makuha ni Dorcas. Milabaw siya sa iyang limitasyon, gihatagan niya og bili ang pagkamatinud-anon. Ang ikatulo maigsoon mo ni magkinabuhi nga magbilin og kabilin sa imong gustong ibilin. Puro man ibilin no, maglibog ta, no? Kita magkinabuhi mga igsuon nga magbilin og kabilin nga atong gustong ibilin. Nakuha ninyo? Unsa may inyong ikabilin sa inyong mga pamilya? Unsa may inyong ikabilin sa inyong mga kaigsuonan? Kung wala kay butang nga angay nimong ikabilin, wala man ta mag-istorya dinhi og nga bandi. Sama sa kinabuhi ni Tabita. Unsa may bandi, nabay bandi siya gitapok aron iyang ihatag nga kabilin, wala. Ang iyang kinabuhi sa patag adlaw, mao iyang gihimo nga kabilin nga iyang ibilin ugma damlag uwa na siya. Mao na gipasabot niya na mga igsoon. Magkinabuhi kita nga magbilin ug kabilin nga atong gustong ibilin. Mga butang nga mapusulanon. Ang usa ka kabilin sa usa ka butang nga atong mabilin alang sa sunod nga henerasyon. Dili lamang kini bahandi apan kini atong gihimo alang sa Dios. Kung nakita nilang ikaw adunay Kristo sa ilang kinabuhi, mo ibilin. Munay kabilin mga igsuon legacy nga pinakanindot nga dili gyud kabayran og salapi. Apan ang bugti ni anak mao ang gingharian sa Dios.
Mato pa ni John Maxwell, mahimong anaa nining tulo. Mga panag-iya nga ihatag sa ilang kamot. Imuhang mga kaalam, property, kanang imuhang mga abilidad, siguro, imong ibilin sa imong mga anak, parinti, uban pa. Ang ikaduha, mga prinsipyo nga atong gikinabuhi o nagapadayon bisan human kita motaliwan. Doon na kagibili ng mga prinsipyo nga maayo alang sa mga sumusunod. Ilabi na gid ang pulong sa Dios. Ang imong kinabuhi diha ni Kristo mo ikabilin, himuon nimong kabilin alang sa mga nahabilin. Tungod kay ikaw gusto nga mao na imong ibilin kanila. Ang ikatulo mga tao nga atong naimpluwensyahan nga nakapalambo silang kinabuhi sa ilang pagkaila kanato. Milambo ang kinabuhi sa katao tungod kay sila nakaila kaninyo. Unsa ilang nakita, ikaw mismo nasayod. Sa buhat 9:39 nagingon, busa mikuyog si Pedro kanila ug sa pag-abot niya gidalan siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda ug naghilak. Yung ilang gipakita kaniya ang mga bisti o mga kupo nga gibuhat ni Dorcas. Sa buhi pa siya. Ang kabilin ni Tabita o Dorcas ang iyang nabilin mao ang kinabuhi nga iyang nahikap sa gugma sa Dios. Siya usa ka mahinungdanon nga babae ug ang iglesia sa Jopa nagunob ug siya labiyang maayo nga dili unta angay siyang mawala. Gikawilihan siya sa mga tawo mga igsoon tungod sa iyang kinaiya, sa iyang gipakita, sa iyang pag-impluwensya sa mga tawo nga naghimo siyang mga butang. Butang langit nun. Karon sa sugilanon ni Dorcas, dili kapungan nga kita makigatubang o kamatuuran sa kamatayon. Kaya ito nakita, si Dorcas namatay apan nabanhaw. Bisan man siya nabanhaw, nasayod kita nga sa madugay o madali siya mamatay gyapon. Kay walay nagpabilin, usar gyud ka tawo ang namatay nga nabanhaw, kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Kitang tanan moabot ang adlaw nga kita mamatay. Ug sa ulahi nga atong kinabuhi, sumahon lang sa usa ka tudling pulong o sentence, matud pa sa usa ka tawo mao kin ang gitabag sa imong kinabuhi og life sentence. Unsa ka na unsay naani mo, unsa ka nang nasimuha. Unsa man ang kabilin ni Dorcas? Ang pagkabanhaw lang ba? Dili gayud. O si Dorcas naiapil sa pipila ka mga eksklusibong mga tawo nga nabanhaw. 7 ang anaa sa Biblia mga igsoon ang nabanhaw o gibanhaw. Apan kining tanan atong hinumduman nga nabanhaw gibanhaw mga siya panamatay gyapon. 5 ang mga batan-on, 2 lamang ka idaran ang gipanganlan sa tanang kasaysayan sa Biblia. Ang 2 mao ni si Lazarus ug si Dorcas. Wala ako magununa nga ang pagkabanhaw mo iyahang kabilin. Apan ang iyahang pagkinabuhi sa wala pa siya mamatay, mao ang nakapahimo sa pagkabanhaw nga mas gamanan. So dili wala maghatag og gibug-aton ang iyahang pagkabanhaw. Apan naghatag og gibug-aton ang iyang kinabuhi. Kay atong mabasa sa atong nabasa ganiya, nagunob ang iglesia ug gikawilihan sa mga tawo, giusikan ang mga tawo, gianugnan ang mga tawo nga siya nawala. Ang iyang pagkabanhaw, ang iyang pagkinabuhi mo'y nakahatag og gahom sa iyang pagkabanhaw. Tungod kay iyang kinabuhi dili pa ingon ato ang iyang pagkabanhaw. Wala ra gyapon. Wala ako magunaw na ang si Dorcas wala may numdumi tungod kay siya nabanhaw. Nasayod ba kamo sa wala pa kita maghisgot nga dunay usa ka babae sa basahon sa mga buhat nga nangalan og Dorcas nga nabuhi gikan sa kamatayon? Si Dorcas na hinumduman tungod sa giingon sa sitas. Sa buhat 9:36 nagingon. Matod pa kini mao si Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Si Dorcas o sa kabiyuda walay pangita, igo ra pagpanahi. Apan ang iyang pangalan nakahimo og daghang pundok sa tibuok kalibutan. Nga ang ginahimo mao ang pagtabang sa tanang mga katawhan nga nagkinahanglan. Ang milagro siyang pagkabanhaw nakapahimo nga magdala sa mga tao ngadto kang Kristo
tungod sa iyang maayong buhat nga nagtudlo kanila ngadto kang Kristo. Atong tan-awon ang bersikulo 40 o 42. Atong basahon. Tan-aw nato sa slides. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya og nagampo. Unya giingnan niya ang patay. Tabita, bangon! Ug gibuka sa babae ang iyang mga mata o sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Ang magtotoo nakakaplag og kalipay sa maong higayon. Sa pagkakita nilang nabanhaw si Tabita. Nasayod ba mo unsay tugbang ana maigsoon? Ang dili magtotoo nakakaplag ni Hesus. Ang magtotoo nakakaplag og kalipay, apan ang dili magtotoo nakakaplag ni Hesus tungod sa kinabuhi ni Tabita o ni Dorcas. Ang kabilin ni Dorcas mao ang luha nga mitulo sa niadtong nga wala hinganli nga byuda. Siya usa ka talagsaon nga babayi, gigamit niya ang iyang talento sa pag-alagad kang Kristo. Iyahang kabilin makita nga iyang pagahin og pagpalambo diha sa mga kinabuhi nga naa sa iyang palibot. Karon, ang ebanghelyo nagsulti kanato nga kita luwas. Kamo sigurado ba ang luwas? Ako, kita. Mao kini gisulti sa ebanghelyo. Dili tungod sa atong mga mayong buhat. Timan-in ninyo mga igsoon. Ang ebanghelyo nagsulti kanato nga kita luwas pandili tungod sa atong mayong buhat. Pantungod sa gihimo ni Kristo ngadto sa krus. Ang kaluwasan pinaagi lang sa pagtuo sa iyang natapos nga sakripisyo alang kanatong tanan, alang kanimo ug kanako. Ang maayong buhat dili ang pamaagi aron kita maluwas. Apan mao kini ang ekspresyon sa atong kaluwasan. Kung ikaw nakahimo og maayong buhat mga igsoon, tungod kay kaluwas na. Dili ikaw magatuo nga ang maayong buhat sa usa ka tawo makaluwas. Atong makita sa usa ka paglantaw sa unsa kay kaniadto ang iglesia sa bag-o pa ug unsa ang iglesia unta, no? Unsa gingon ni Pedro diri sa taga Corinto 1:25-26. Gihimo sa Dios nga ingon niini aron dili magkabahin-bahin ang lawas, kundi ang tanang bahin niini may samang pagtagad alang sa usag-usa. Kung ang usa kabahin sa lawas magantos, ang uban bahin magantos usab. Kung daygon ang usa kabahin, ang tanan bahin makaambit sa kalipay. Kasulay ba mo na may igsuon? Lahi ang magtotoo, lahi ang dili. Kung ang usa ka magtotoo, adunay kalampusan nga makabuot, ang iyang isig ka magtotoo malipay. Apan ang dili magtotoo. Ug dunay usa ka magtotoo nga nakabot og kalampusan sa iyang tinguha, sa iyang kinabuhi, masina, masuko, maglagot. Ako kay kalainan. So salamat sa Dios nga naibalo kita niana. Ang kamatayon ni Dorcas nagbilin og dakong hawang sa iglesia. Apan si Pablo nagpunto usab niini nga kitang tanan adunay nagkalain-laing papel nga buhaton. Busa isip usa ka iglesia. Kita mga igsoon, kita ang iglesia, dili kani ang building. Kita ang iglesia, eklesya, mga tao kita. Tungod kay sa basahon sa kaluwasan nga mao Biblia nagaingon nga wala ba kamo masayon nga ikaw ang templo sa balaang espiritu? Ug siya nagapuyo diha kaninyo. Kita ang iglesia. Busa isip usa ka iglesia, kita kinahanglan mobuhat sa atong mga parte ug kinahanglan nga maayo ang pagbuhat niini. Ang iyang hamubo nga pagtumaw sa bag-ong tugon kay usa ka pagpahinumdon kung unsa kinahanglan, unsa ang gikinahanglan na kinahanglan ang iglesia ug unsa ang atong ibilin sa atong pagkinabuhi alang kang Kristo ug alang sa uban. Ang atong pagkinabuhi nag-agad sa atoang unsay atong ginahimo sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug ayaw kalimti ang mga pulong sa gipadayag nagingon dinhi. Gipadayag 14:13, unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, isulat kini, sukad karon bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Wow.
Na istorya ko naman siguro ninyo nga dihay nagmeeting sa kapari ug ang mga bata. Nagmeeting og nagmurag unsa ka to, unsa ba to nga ilang gisgutan basta bahin og kamatayon. Kasi niya, kasi gusto mo atog langit. Mga bata gipangutana. Kasi gusto mo atog langit, isa tanan. Nakadungog na siguro mo na. Pero ako lay padayon ha. Ningon na sad. Kasi gusto mo ato sa langit, isa tanan. Paday mo atog impierno di ganahan. Katulo niyang pangutana. Kisay gusto mo ato sa langit. Nagpanikad na ng magidikanan sa siluyo kay gusto mo ato sa langit. Tapos na magidikanan, isas kamot. Kami padri. Why di gusto mo ato sa langit? Walay dili gusto nga mo ato sa langit. Kundi ang tanan gusto mo ato sa langit. Mo to ningon ang pare. Kinsay gusto mamatay. Wa na ginitingog. Kalit og barog ang bata des to nga suluha padri. Sumadlok. Unsa man to pag-adto sa langit nga moagi man ta kamatayon tungod sa mga Kristohanon, ang kamatayon may usa ka victory kadaugan sa mga Kristohanon alang kanato. Kay atong nabasa unya nadungog ang tingog gikan sa langit nagingon isulat kini sukad karon bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad diha sa Ginoo. Kung ikaw mga igsoon nag-alagad kamo sa Dios, nag-alagad kamo sa buhi nato nga Dios, ang inyong kinabuhi kung wala na kita dinhi kalipay kana sa Ginoo tungod kay ikaw nag-alagad kaniya. Tanawa ang sunod nga gingon ug mitubag ang espiritu. Matuod gayud kini, makapahulay na gayud sila ug ang mga bunga sa ilang pag-alagad magauban kanila. Amingon ta atong mga butang siguro di na tumada, pero kanang inyong gihimo alang sa Dios, alang sa ising katawo. Inyo nang dalon man to. Kaanindo ta. Ang iyang mga bunga sa pag-alagad nag-uban kaniya ni Dorcas. Sama ka nato, sama kanimo, sama kanako. Ug mo na atong ginabuhat, ayaw ninyo tan-awa mga igsoon mabili na nga wala na ibili sa Dios. Kana gitanaw sa Ginoo nga bililhon kay na ug dad-on nato ngadto. Usa di ta mingog suluha di padri. Ug moabot ka nato ang kamatayon, duha ka butang tungod may bawi. Kanusa ug unsa nga klase sa kamatayon. Apan kun aduna kitay kasiguruan ang kamatayon alang kanatong mga Kristohanon usa ka kadaugan. Amen. Di ba? Di ta mahadlok anak mga igsoon ay mahadlok anang pandemic. Ayuhon na tagadiyot anak, patay lang yapon. Salig tas Ginoo. Kay magkinaunsa mo pauli ra gyapon ta ngadto niya, no? Ang kabilin mga kabilin na pasa sa uban mahimong tinuyo man o dili apan kasagaran dili kini tinuyo kuno na kay nabilin. Kun atong nunaon tingali uban kanato nakahinumdum sa pipila ka mga tawo nga nakaabag sa atong kinabuhi. Apan kasagaran dili kini tinuyo, naagi dili tinuyo nga ikaw day nakatabang sa imong isig ka tawo. Usa ka butang nga magbilin ug kabilin lahi usab sa mga butang nga napasa diha kanila, no? Kasagaran kanato dili makabuot kun kanusa o kung unsang oras o unsang pamaagi kita mamatay. Apan kita makahimo og desisyon unsaon nato pagkinabuhi ug unsa ang atong mapabilin. Wa ta kibaw kanusa. Maabot ato ang katapusan. Pag kita makahimo tag desisyon kung unsaon nato pagkinabuhi dinis kalibutan. Aron do na tay ikabilin. Gihimo ba kini nimo tanan? Ang imong pag-impluwensya dili lang kanimo, dili lang alang sa mga nagsunod kanimo karon, apan alang usab ni adtong mosunod kanimo sa umaabot. Sudo na kaibilin, nakaibilin. Walay bisan usa nga makabuhat sa tanan apan ang tanan adunay mabuhat. Walay bisan usa nga makabuhat sa tanan apan ang tanan adunay mabuhat. Mao kadto ang sumada sa kinabuhi ni Dorcas nga mahimo usab natong mahimo. Aron ang mga bunga sa atong pag-alagad sa Dios mag-uban kanato bisan pa sa atong katapusan. Dorcas tabita wala makahimo og susama nga buhat ni Deborah. O nagrisgo siyang kinabuhi susama ni Rehab. Siya simple lamang nga nangalagad sa iyang manuluwas. Sa pagministeryo ngadto sa uban, siya usa ka ehemplo sa usa ka deboto nga disipulo nga naghimo og maayong buhat sa hilom ug walay paghinambog nga pamaagi.
ug ang nakamatahom sa butang nga atong makatunan sa iyang kinabuhi mao kini. Mabuhat kini natong tanan. Mao na nindot kay atong timaan mga igsoon. Unsay nabuhat ni Dorcas? Mabuhat kini natong tanan. Pinaagi sa grasya sa Dios. Ug ako nagampo nga kita mahimong susama ni Dorcas. Nga milabaw siya sa iyang limitasyon, matinud-anon bisan sa mga gagmayng butang, ug nabilin ug kabilin nga nagtudlo ngadto kang Kristo. Naglaom ako nga nadasig kamo sa kinabuhi ni Dorcas. Nakakutlo kamong pagtulunan kung unsa gayud ang atong kinabuhi dinhin sa kalibutan. Kitang tanan lumalabay lamang apan atong gamiton ang atong panahon ug higayon samtang ania pa kay dinhi ubos sa silong sa grasya sa atong buhi. Nga Dios. Magampo ta mga igsoon. Hallelujah. Salamat Ginoo Lord sa imong manindot nga mensahe imong gihatag kanamo ning kahaponon. Salamat Ginoo nga ikaw nagatudlo kanamo kung unsa pagkinabuhi nga sama sa gihimo ni Dorcas Ginoo. Dili kini nimo mahimo Ginoo kung wala ang imong grasya. Busa naginalig kami kanimo Ginoo God Lord. Ngay mo kining ihatag kanamo Ginoo. Pinaagi sa imong gugma ug sa imong grasya ug kaluoy diri kanamo Lord. Salamat gyud Ginoo Lord God nga ikaw Ginoo nagpabilin matinud-anon gikan pa kaniadto hantud karon ug labaw sa tanan Ginoo. Nga ikaw wala gyud mausab magpabilin kang matinud-anon hangtod sa kahangturan sa among kinabuhi Ginoo. Giyahi lamang kami pinaagi sa imong balaang espiritu nga kami makasubay sa dalan nga matarong Ginoo Lord God. Ug amo Ginoo mo apply ang among kinabuhi. Makahimo kami mga butang Ginoo nga among mabilin ug mahimo namong kabilin sa uban nga among sumusunod. Ngaron ang ilang kinabuhi usab maadto tumong ngadto ni Kristo. Salamat Ginoo sa imong mensahe ning kapunon Ginoo God Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios ug God. Hallelujah. Salamat Ginoo Dios kinang pag-ampo sa ngalan Ginoong Jesu Kristo. Among Ginoo. Amen. Amen.